Mayang udto diha ninyo mga kaigsunan. Yan na po ta sa atong ika-unom nga adlaw sa atong Bible study online din sa Facebook. So, sama sa atong gibuhat kagahapon, ang ahong giingon nga ang atong paghisgutan mao ang katapusang 7 ka hampak sa Dios. So, sa dili pa nato ni pagasugdan, atong pagbuhaton ang atong pagpanimbaya sama sa atong gibuhat kaniadto og kagahapon. So ako na pod gipanimbaya si Pastor Meljoy Pipito uban siyang pamilya. Mayong uto diha ninyo Pastor. Ingon sab kang Pastor John Musinabre uban siyang pamilya. Mayong uto diha sa inyo Pastor. O ingon sab sa atong mga viewers dinhi sa Buena Vista, Nasipit ug sa Carmen. Mayong uto sa inyo tanan. Ingon usab sa mga viewers nato diri sa Season, Tagbayani, diha na part, Spailang, sa Tibok, Surigao City, Surigao del Norte. Mga kaigsuunan, mayang udto. So, sa dili pa nato ni sugdan, ako nagpasalamat di ay sa atong mga kaigsuunan nga nag-share di ani sa maong mensahe. Salamat tungod kay wala mo'y pag-undang sa inyong suporta sa pagpahat sa mensahe sa mayang balita. So, akong utrohon, ang atong topic karon mao ang katapusang 7 ka hampak sa Dios. Tan-aw nato mga kaigsunan. Sa dili pa ang 7 ka hampak, unsa ang mahitabo sa mga tao? Mao ni mga kaigsunan ang mahitabo sa tao. Ang mamumuhat og daotan, makita kini siya sa Pinadayag 22 bersikulo 11. Ang mamumuhat og daotan pabuhatag gihapon siyag daotan, ug ang mahugaw papadayuna gihapon siya sa pagkamahugaw, ug ang matarong pabuhatag gihapon siyag matarong, ug ang balaan papadayuna gihapon siya sa pagkabalaan. Mao ni ang mga kahimtang mga kaigsunan nga mahitabo sa dihang dili pa ang 7 ka hampak. Kung kinsa tong mga mamumuhat og daotan, pabuhatag gihapon sila daotan. Ingon pa sa Pinadayag 22 bersikulo 11, ug kung kinsa tong nagbuhat og matarong, pabuhatag gihapon sa pagkamatarong, ug ang nagbuhat og balaan padayon sa pagbuhat sa mga balaan. So unsa man ang unang hampak? Wala na mga kaigsunan. Ang unang hampak makita kini mga kaigsunan sa Pinadayag 16 bersikulo 2. Og milakaw ang nahaunang manulunda ug ang iyang panaksan iyang giabo sa yuta og dihay mangilad ug mangutngot nga kabahong nga mitakboy sa mga taong nagdala sa markas sa mapintas nga mananap ug nagsimba sa iyang larawan. So unsa daw ang unang hampak mga kaigsunan? Ang unang hampak mao ni ang kabahong mga kaigsunan, sangla nga mukutkot sa imong lawas hangtod sa malata ni. Mao na ang unang hampak na ipakanaog sa Dios. Makita to siya sa Pinadayag 16 bersikulo 2. Unsa kadaghan ang kabahong mutakboy sa lawas sa mga tao. So unsa man kadaghan mga kaigsunan ang mga kabahong muanha sa lawas sa tao kung maigo kaning unang hampak nga mao ang kabahong. Deuteronomio 28 bersikulo 35. Nagingon diri, pagasamaran ikaw ni Jehova diha sa imong mga tuhod ug sa mga paa sa usa ka daotan nga hubag nga dili muarang maayo sukad sa lapalapa sa imong tiil hangtod sa imong alimpulo. So unsa daw kadaghan mga kaigsunan ang kabahong nga mahimong muanha sa lawas sa tao kung ikaw maigo ka sa unang hampak mga kaigsunan? Mao ni gikan sa lapalapa sa imong tiil hangtod sa imong alimpulo sa imong ulo. Ingana kadaghan mga kaigsunan ang maong kabahong maanha sa imong lawas kung maigo kaning unang hampak. Ikaduhang hampak mga kaigsunan, makita ni siya sa Pinadayag 16 bersikulo 2. Ang ikaduhang manulunda miyabot sa iyang panaksan ngadto sa dagat, ug ang dagat nahimong daw dugo sa minatay, ug nangamatay ang tanang buhing butang diha sa dagat. Unsa daw ang ikaduhang hampak mga kaigsunan? Ang dagat mahimo daw
unsa dugo sa minatay. Mao na ikaduhang hampak mga kaigsuonan. So kung atong pamalandongon mga kaigsuonan, unsa na lang kahano, siguro ang mga isdaan na mga kaigsuonan, mga matay na tungod kay lain na kaayo ang kuan sa dagat, mahimunang dugo sa minatay. Sa ang ikatulong hampak makita sa pinadayag 16 versikulo 4 hangtod sa 7. Ang ikatulong manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa mga suba og tuburan sa tubig ug kini sila nangahimong dugo. Unsa daw ang katulong hampak mga kaigsuonan? Ang ikatulong hampak miyabo sa iyang panaksan ngadto sa mga suba ug tuburan sa tubig ug kini sila nangahimong dugo. Og nadungog ko ang manulunda sa katubigan nga nag-ingon, husto ikaw niining imong paghukom, ikaw nga mao ang karon og ang kagahapon o balaan. Verse 6, kay sa mga tao giula ang dugo sa mga balaan o sa mga propeta o gihatag mo kanila ang dugo aron pagaimnon mao kini ang angay kanila. Verse 7, og nadungog ko ang halaran nga misinggit o Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan, matuod og husto ang imong mga hukom. Mao na mga kaigsuonan, no? Sa ikaduhang hampak ang dagat mahimong dugo, og sa ikatulong hampak ang ikatulong manununda niyabo sa iyang panaksan unya gibuko ni sa suba og tuburan sa tubig ug kini sila nangahimo gyapong dugo mga kaigsuonan. Mao na siya ang ikatulong hampak, hilabihan gayud mga kaigsuonan. Mao na nga kinahanglan gyud nato nga maglikay ta nga maygo tani nga hampak. Ikaapat nga hampak makita siya sa pinadayag 16 versikulo 8 hangtod sa 9. Og ang ikaapat nga manulunda miyabo sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa adlaw og ang adlaw gihatagan og gahom sa pagpaig sa mga katawhan pinaagi sa kalayo. Verse 9, og ang katawhan nga paig sa hilabihang kainit og nanagpasipala sila sa ngalan sa Dios nga may gahom sa ibabaw ni ining mga hampak apan wala sila maghinulsol ni maghatag kaniyag himaya. So unsa daw ang ikaupat nga hampak mga kaigsuonan? Kung gibati nato mga kaigsuonan ang kainiton karon sa adlaw, murag bation nata masakitan nata no, mabulad na ta pila ka minuto sa init no, pero ang giingon diri mga kaigsuonan sa ikaupat nga hampak sa pinadayag 16 versikulo 8 hangtod sa 9, ang ikaapat nga manulunda miyabo sa iyang panaksan sa ibabaw sa adlaw ug ang adlaw gihatagan og gahom sa pagpaig sa mga katawhan pinaagi sa kalayo. Ang adlaw na mga kaigsuonan hilabihan na kainit, 7 ug 7 kapilo mga kaigsuonan ang kainiton sa adlaw. Mao na ang ikaupat nga hampak, hilabihan na gayud kainit mga kaigsuonan ang adlaw. Siguro mga sunog nato panit ana dayon bation na tag unsa ug ganatong lawas tungod sa kainit. Ang ikalima na hampak mao ni pinadayag 16 versikulo 10 hangtod sa 11. Ang ikalimang manulunda miyabo sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa trono sa mapintas nga mananap ug ang gingharian niini gitakyapan sa kangitngit ug ang mga tao na nagpamaak sa ilang mga dila tungod sa kasakit ug ilang gipasipalahan ang Dios sa langit tungod sa ilang mga kasakit sa ilang mga kabahong apan wala nila hinulsuli ang tanan nilang mga binuhatan. Ang lima nga hampak mga kaigsuonan mao ni dihay grabe kadakong kangitngit mga kaigsuonan. Sakit kaya na sa mata no, kanang di ta kaadlaw hilabihan kangitngit. Ngitngit mga nang sakit mga sa mata ng diretso brown out no nya wa ta kapangandam labi na ning wala ta sa sulod sa ato panimalay. Unya wala pa ta ka pinakaysikay unsa wa panihapon nya kinahanglanon nga butang ba nga buhaton unya kalitrag brown out unya wala kabalo kung kanus ang mubalik. Ingani ang ikalima nga hampak mga kaigsuonan, ang hilabihan ka ngitngit giingon diriyo gitakyapan sa kangitngit ug ang mga tawo na nagpamaak sa ilang mga dila tungod sa kasakit. Kung sakit ka na mga kaigsuonan no, wa kay makita kung unsa mangay ang mahitabo sa imong palibot tungod sa kangitngit, gitakluban mo sa kangitngit. Mao niya ay ikalima nga hampak nga gibubo sa ikalima nga malulunda sa iyang panaksan.
Dayon sa ikaunom nga hampak makita gyap ni mga kaigsunan sa pinadayag 16 bersikulo 12 hangtod sa 16. Dinaingon, ang ikaunom nga manulunda miyabo sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates ug mahubsan kini sa tubig aron sa pagtagana ug agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Ug nakita ko nga diha sa baba sa dragon ug sa baba sa mapintas nga mananap ug sa baba ni sa mini nga propeta nanggula gikan niini ang tulo ka mahugaw espiritu nga murag mga baki. So mao ni ang mga mahugaw nga tulo ka espiritu mga kaigsunan. Ang ayud nato ni nga masayran hinumduman nga ang tulo ka mahugaw nga espiritu mao ni katong giingon nga gikan sa baba sa dragon mao na siya mga kaigsunan ang gahom sa papado. Unya ang mananap nga mapintas apostate protestantism mao na siya mga kaigsunan. Unya ang mini nga propeta spiritism pentecostalism mao na ang tulo ka mahugaw nga espiritu mga kaigsunan. Padayon nato sa verse 14. Kay kini sila mao ang mga espiritu sa mga yawa nga mahimog mga milagro. Unsa daw mga espiritu sa yawa mga kaigsunan gikan sa baba sa dragon katong gahom sa papado mananap nga mapintas apostate protestantism mini nga propeta spiritism pentecostalism mao na ang mga naghimog mga milagro mga kaigsunan nga espiritu sa yawa nga nanagpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan mo. Verse 15, tan-awa mo anhi ako ingon sa kawatan, bulahan ang nagatukaw nga magabantay sa ilang mga biste aron dili sila magalakaw nga hubo ug madayag ang iyang pagka makauulaw. Verse 16, og ilang gipanagtigom sila sa dapit nga pinulungang Hebrehanon nga ginganlag Armageddon. Pinakalas nga hampak mga kaigsunan muni murag delikado kayo ni kung sa karon pa na panahon wala pa yung tao nga nakasinati ani mga kaigsunan. Wala pa bisag isa nga tao bisan pa sa katong kaniadto na mga kapanahonan walay tao nga nakasinati ani nga hampak mga kaigsunan. Pinadayag 16 bersikulo 17 hangtod sa 21. Og ang ikapitong manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa kahanginan ug gikan sa templo gikan sa trono dihay migula nga usa ka dakong tingog nga nag-ingon natapos na ang tanan. Og midason ang mga pangidlap sa kilat ug ang makusog nga mga kagahob ug ang mga paglipak sa dulogdog ug ang usa ka dakong linog nga walay pay ingon sukad. May tao nga nagapuyo sa yuta. Unsa daw dakong linog mga kaigsunan, walay tao nga nakasinati sukad pa nga sa nagpuyo sa una dinhi sa yuta. Hilabihan gayud sa kadak ang maong sina ang kaigsunan sa mga ayo sa ninyo palihog tawagin no kay maisturbo ang atong live stream. So balik ko na ito mga kaigsunan og midason ang mga pangidlap sa kilat og makusog nga mga kagahob og ang mga paglipak sa dalugdog og ang usa ka dakong linog nga wala pay ingon sukad. May tao nga nagapuyo sa yuta hilabihan gayud sa kadako ang maong linog. So mao na mga kaigsunan ang ikapito nga hampak padayonon nato sa verse 19. Ang bantugang syudad nabuak sa tulo ka bahin. Usa ka dakong linog nga moabot mga kaigsunan ang kining giingon na dakong linog nga moabot dinhi sa ikapito nga hampak na mubahin katulo ka bahin sa syudad. Labihan no siguro ka ng mga dagko nga mga syudad no kaya na siya bahinon sa dakong linog nga moabot ning sa ikapito nga hampak siguro buwago na no katulo bahinon. Ang bantugang syudad nabuak sa tulo ka bahin ug ang mga syudad sa kanasuran nagagunob. Unya ang Dios na hinumdum sa bantugang Babilonya sa pagpaladok kaniya hangtod matiti ang tagayan sa kapintas sa iyang kapungot.
Verse 20, og ang tanang kapuluan mga hanaw og wala nay mga bukid nga makita. Siguro ang uban na mga kaigsuunan nigabot sa dakong linog nga kaning nasa ikapito nga hampak. Ang uban na mga syudad, ang kanang mga kabukiran, mga patag, mga bukid, mga patag. Siguro ang kanang mga bukid po na naglagyo ay distansya kaayo sa kanang dagat mag-abot. Ang mga syudad, mga lumpag, mga bahin, sa katulo ka bahin. Verse 21, og dihay dagkong mga panibog ok sa ulan nga tagkaliman ka kilo nga gibug-aton nga diha sa mga tao mga tagak sa langit. Og ang Dios gibalikas sa mga tao tungod sa hampak sa panibugok sa ulan. Hilabihan gayud ka makalilisang ang maong hampak. Nya mga kaigsuonan, kung dili ka maglikay sa imong kaning pagkinabuhi mga kaigsuonan, angay jud nato likayan ng ato jud tumanon ng mga sugo, mga saad, gugma sa Dios tungod kay kining pito ka hampak di lalim mga kaigsuonan. Sa ikatipito nga hampak maglinog, dakong linog, bukid ug bukid, patagon, syudad, bungkagon, unya napagayod ipaulan pagayod ning tag 50 kilos nga ice, yelo. Di lalim mga kaigsuonan, no? Sakit naman gali siguro ng kanang magpatungod ka sa kanang dagko nga mga ulan. Unsa pa kaning 50 kilos, unya tibuok pagyud, tibuok nga yelo. Mao ni ang ikapito nga hampak mga kaigsuonan. So likayan jud nato mga kaigsuonan kanang magbuhatag mga daotan ang atong pairalon sa atong kaugalingon kanang atong itugot nga gamhan ta sa pulong sa Dios aron magkinabuhi ta nga magmatinud-anon. Atong kumustahon karon ang mga matarong diin kaha sila gibutang sa Dios. Salmo 91 versikulo 8 hangtod sa 11. Ngani nga pinaagi lamang sa imong mga mata, imong makita ug makita mo ang balos sa mga daotan. Verse 9, kay ikaw o Jehova mao ang akong dalangpanan, ang hataas uyamot gihimo nga imong puloy-anan. Verse 10, dili maabot kanimo ang kadaotan ni magapahaduol ang kamatayon sa imong balong-balong. Kay siya magasugo sa iyang mga manulunda sa pagtan-aw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. So ilumduman nato mga kaigsunan ang giingon diri sa Salmo 91 8 hangtod sa 11. Kung sa lain pa natin sa mubuon na mga kaigsunan, ang Dios mahimong kabalo mulawas sa mga taong Diyos nun nga naglikay sa mga daotan nga buhat. Mao na ang pasabot mga kaigsunan pinaka short nga summarize. Unsay buhaton aron dili malakip sa pito ka hampak? Unsa may ato angay buhaton para dili ta maapilaning pito ka hampak mga kaigsunan? Pinadayag 18 versikulo 4 diri nag-ingon, unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, gumawa kamo kaniya mga tao ko aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Unsa day buhaton nato mga kaigsuonan? Biyaan nato ang pagkinabuhi nga labihan kahugaw aron malingkawas ta, aron makagawas ta sa kanang kahugaw natong pagkinabuhi. Ang atong buhaton mga kaigsuonan, biyaan nato na sundon nato si Kristo, ang iyang gugma ug ang iyang sugo. Pinadayag 18 versikulo 4. Kung gusto ninyo mga kaigsunan nga balik-balik ni sa inyong huna-huna, pwede ninyo i-review ng pinadayag mga kaigsunan. Sophonias 2 versikulo 3. Pangitaan ninyo si Jehova kamong tanan nga maagop sa yuta og nanagtuman sa iyang tulumanon. Pangitaa ang pagkamatarong, pangitaa ang pagkaaghop, tingali kamo pagataguan sa adlaw sa kasuko ni Jehova. Unsa daw gaina sa pangutana niingon mga kaigsunan, unsa ato buhaton aron malikay ta sa pito ka hampak? Sophonias 2:3 ingon siya diri mga kaigsunan, pangitaan ninyo si Jehova kamong tanan nga maaghop sa yuta na nagtuman sa iyang katulumanon, pangitaa ang pagkamatarong, pangitao nato ang pagkamatarong,
pangita ang pagkaaghop tingali kamo pagataguan sa adlaw sa kasuko ni Jehova. Kani mga kaigsuonan, klaro naman gayud nga giingon diri, pangitaan ninyo sa Jehova aron sa pag-abot sa pito ka hampak mga kaigsuonan pagataguan ta sa adlaw sa kasuko ni Jehova. Kung atong pangitaon ang pagkamatarong, ato lang pangitaon ang pagkaaghop, ug sundon nato kung unsa man ang tambag sa ato. Labi na mga kaigsuonan, naana jud ta sa makita naman jud nato na hinay-hinay na nagpakita ang mga signs sa Ginoong sa pagbalik sa Ginoo. Bisan sa Facebook mga kaigsuonan, nagkanat na sa tibuok nga kalibutan ang kanang balita mahitungod sa 666. Dili ta na mga mahadlok mga kaigsuonan kay kanang 666 na marka mga kaigsuonan, dili na nimo makita literal na itato sa agtang abaga unsa ba kanang 666 nga number. Dili ing anang ilanan sa mga 666 mga kaigsuonan. So kung gusto ninyo masayran, tun-i jud ninyo ang balaan nga kasulatan aron sa atong pagkinabuhi. Dili lang kung ingon nga busy sa mga gadget tungod kay naay mga unsa ba mga wala kayo importante nga butang, basta ra lamang scroll. Ang inyong buhaton mga kaigsuonan, kanang inyong mga Biblia nga siguro wa nagiabli-abli, unya nabug-abugan na. Ako mga kaigsuonan, unsahay matintal pud ko aning gadget mga kaigsuonan tungod kay kanang maganahan ka. Ako hilig ko magtan-aw og mga animation movies. Unya kanang maganahan lay ka mga kaigsuonan, murag ganahan na jud kamo gamit aning cellphone, murag lisod na mapugnan, pero kanang mabadlong ta mga kaigsuonan pinaagi sa pagbasa sa balang kasulatan. Nagabasa ko mga kaigsuonan pero siguro mapakyas pud unsahay tungod kay kaning gadget lagi. Ang ato lang ani paning kamutan kanang mahimo ta nga magmatinumanon sa sugo sa Dios. Atong itugot nga ato itugyan iyang kanabuhi, ato pangayoon ang iyang giya aron malikay ta sa pito nga hampak mga kaigsuonan nga moabot aron pagataguan ta sa adlaw sa kasuko ni Jehova. Atong tumanon ang iyang pagkamatarong, atong pangitaon si Jehova, ato pangitaon ang pagkamatarong, pangitaon nato ang pagkaaghop. Unsa ingon pa mga kaigsuonan, katong giingon na ang bunga sa balang espiritu mao na ato mga buhaton mga kaigsuonan. So sa dili pa na pagatak-upan ning atong lesson Bible study din sa Facebook mga kaigsuonan online, gihangyo muna nga magampo ta sa makadyot. Dalaygon ka o Dios, salamat kanunay Ginoo tungod kay imo gihapon kanamo gipahinumdom ang bahay niining pito ka hampak. Hinaot amoy butang sa among kasing-kasing ug unahuna kung unsa kadako ang mga balatian nga moabot kanamo kung kanimo dangat kanamo. Busa gihangyo namo ikaw Ginoong Dios, kami nasayod nga ikaw nangita kanamo apan kami lisod kaayo pangita diha kanimo kung dili namo tugutan ang among kaugalingon nga itugyan namong mga kaugalingon nga mga binuhatan. Busa tabangi kami sa among pagkinabuhi aron kami malikay og pagataguan sa pagbalik nimo Ginoong Dios. Dili kami maigo aning hampak nga maong ngilad kaayo. So salamat kaayo Amahan sa imong grasya nga among nadawat. Pasaylo kami sa among sala sa ngalan ug gahom ni Hesus. Amen. Ug mga kaigsuonan, mao ang atong last nga topic, ikapitong adlaw. So salamat kaayo mga kaigsuonan. Murag kanang naaalanganin ko tungod kay 1 week ra ang gihatag sa murag giganahan ko mga kaigsuonan kay diha na yung makita mga kaigsuonan kung naay mo suporta sa imong live din sa Facebook nga nagmensahe ka, murag maganahan pud ka. Labi na makita nimo kung daghay nag-share na ana unya naay mga viewers. So nindot kaayo paminaon mga kaigsuonan, gibati og kalipay tungod nahimo kong part ani nga buhat ug gitahasan ko nila Pastor Pepito ug ni Pastor John Mosinabre nga himo og programa na ingon ani sa online mga kaigsuonan din sa Facebook. Salamat kayo sa maong inyong suporta. So sa mga viewers diha, kung gusto ninyo makahimo mo gi-share pod, kung gusto ninyo na makahimo pod mo sa pag-share ani nga mensahe aron dili lang kung kamo ang panalanginan, pwede pod ninyo i-share sa uban kini nga live aron mapanalanginan pod sila mga kaigsuonan.
So hinumduman nato kung unsa kadako, unsa kangilad ang damage sa kanang 7 ka hampak kung maigo tani mga kaigsunan busa sugod karon nasahiran mo nato, ilikay na nato atong kaugalingon sa pagbuhat nga mga dili angay ug dili makapahimot at tumbangan sa Dios. Salamat kayo mga kaigsunan, hinaot ugma kita gyapon ta og ugma na adlaw Sabado mag-live ko ana sa mga alauna mga kaigsunan tungod kay naami simba dili na ako masabay kay kung alas 9 ko naami Sabbath School og Divine Worship. So alauna ta magsugod mga kaigsunan aron makaapil pa ta sa IY program. So salamat sa inyong suporta. Hinaot ang Diyos magapanalangin sa inyo. Salamat mga kaigsunan.